Gumikan sa kusog nga pagulan nga dunay pagkilat ug pagdalugdog kagabi sa General Santos City. Nabalaka ang pipila ka residente, ilabi pa nga mitingog ang alarm. Nabalaka ang usa ka residente nga uploader nining video human mitingog ang siren o alarm system sa Barangay Bula, General Santos City pasado alas 6 kagabi. Sumala sa uploader sa video, kalit lang kuno mi alarm human ang nasinating kusog nga pagkilat dungan sa pagbundak sa ulan. Hinoon giling nagpagawa og anunsyo sa social media ang General Santos City Disaster Risk Reduction and Management Office nga walay kabalakan sa pagtingog sa alarm tungod na trigger lang kini sa kusog nga kilat. Nasayran nga dili lang sa Barangay Bula apan mi alarma sab sa Barangay Silway Labangal, Barangay Buayan ug Barangay Dajanga South. Kainumduman nga nagmuntarang Gensan DRRMO ug alarm system sa pipila ka tulay ug dapling sa dagat aron makadetect kini kung may baha o dagkong balod o tsunami nga moabot aron mahiklin gilayon ang mga residente.